mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa gugma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Ang kinabuhi sa magtasaw sa gagapno. Prepare yourself for the big fight. Inday! Rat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 a! Kaya ka, Jeje! Tanini! Hello mga manash! Kumusta mo diha? Hello! Hello to all the people! How are you? Pagkalala ko ninyo Jason, Just call me Jason. taga Matina Pangi, Davao City. From Athena, Pangin, Davao City. Nagtrabaho ko sa saka parlor diha sa may downtown area. I work in a parlor shop here in downtown area. Wala na ko nakauman og eskwela, oy, kigi itiwas yun ako ang akong pagka-beautician. I started my education planning to high school, college, elementary graduation only. Dili lalim karon ang wala kay pangita o pangwarta. It's very hard to, find the job. No money, no job. No job, no money. May na lang kay gidawat ko ni Manay Biday sa iyang parlor. Until I inside the parlor, a funeral parlor, Manay Biday, and he accept me like a dog. Se ba, se. Kabalo naman ta ang kinabuhi sa bayot. Perminti lang pa sa kitang mga laki. Yes, I'm a gay, I'm very etching in my heart. I'm aching, breaking heart. Yes, I'm very sad.
Ang akong boyfriend, akong boyfriend nga si Boyet, My boyfriend, Boyet, igo rin taon ko pangartahan. Boyet is, like a snatcher, forgotter, bad guy. My money is gone. Oh my God, where's my money, Boyet? Grabe na ako, si Boyet na ang gapnod sa akong kinabuhi. Apan, lahi pa di ay. I thought Boyet is the stagnant of my life, but it's very many. O dito na nagsugod, ang gapnod sa akong kinabuhi. Yes, and this is the story of the stagnant of my life. O ini ang hitabo. This is what happened. Binay, magpa-relax ko sa ako upaw. Sunod nung Jigo. Naunsa man ka, oy? Hindi, ganahan ako sa mo parlor, manay binay ba? Di ba akong batong? Alam ka, balo ba yung kakadahan kay mga keks, mga nihidurien? Sa mali mo mga personal na gulay man eh. Dili-dili sa may mong gusto, ato na ipahighlight si mong upaw. Pero imong slacks ba, kaysa una kay puti pa lang, karon brown na. Ikaw din, bagtas-bagtas, may magpunog ang buglanin pa. Grabe kay ka, mo kag-kolektor, oy. Asa na ito kung paborito nga mutira sa... Si Jason? Kato. Kadala nga, son, Jason. Yes, manay. Kinuo ko, oy, onsa. Lang sa may muna nagputi-puti, ana. Ay, in my face. Pwede na yun, Uy, nagkuhan ko yung nag-mascara. Uy! Hello, Tito Diego. Lolo Jigo, nana. Ibig sa mga Lolo Tito, tip na yun 100 Wala, ay, bagay ka ba? Pag-basis kayo ka, tiguwanga ka ba? Ano ko ni mo, Tito Diego, bakit galante yung kaayo ka ba? Ano na ko napansin ni mo? Tito Jigo? Sili, patakal kuya. Bro na ka kuya. Oo ba? 100. Sabi niyo, English ba? Naman ko, hindi dumagiguan. Uy, ayaw na man na yun. Uy, di naman na kuya si Tito Diego. Masaman di ay. Ay, grabe kininiing ko. Uy. Ingko? Ang binaw na babawi na. Tiguang naman kayo ng ingkoy. Grabe sa kayo. Uy, mura na tagigsoon ba? Mura na ka na kung bangod gamay. No? So, hindi ko mo dyan ang binaw na dyan. Ayaw ko na, ana, Jigs. Ay, dali na, beato na ning pagwapuan si Tito Diego. Pagkapuhan na, sige na, bora Ala, na. uy, sabi gusto galing ni mga gupit Tito Diego. Baski ka lang magpagwapo sa ko, ha? Kanag sa tanaw ni mo. O sa may nindot, ako na lang yung pina-Tom Cross. May Tito Diego, uy. Misuso niyo kay ka Tito Diego ba? Pero okay naman po. Sige, ato sulayan, be. Dali ka kaya. Bahala diri man na ako na manghipos diri. You can go. Sige. Bye man na. Bye-bye. Pag-ayo ha, mga. Ingat man na. Uy, panirabay yung taon diri. Uy, wala problema naman ay wala. Siya kung kapasulod laing tao diri man na. Very good. Kamo yung ganahan kay ko sa imo ha, son ba? Ang loyo ha? No problems man na. Bye-bye. Ingat. Okay, bye-bye. Ay, kadagang magbuhok. Ay. Manilig sa ubi. La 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 la. La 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 la. I can see clearly now.
Uy, sweetheart. Uy, sweetheart, dali. Ikaw ba na yun? Tingin sweetheart, ha? Kaya po, okay, short pa. Ay, sa kiss-kiss diyan. Ano ka, sweetheart? Saan naman po? Ay, naku, mga yun sa nagkwarta. Hindi ayos sa ikaw ba? Ay, nagot mo ka, sweetheart. Hindi ko na may nag-3 million. What? Hoy! 3 mil agad-agad? Sige, lang. Wala ka na lang ko eh. Ay, sweetheart, ikaw pa maninood ko ba ba? Samok. Ayaw ko alam ba? Samok ay ka ba? O, 3-5, o. Ganahan nga hagubi. Ikaw ba? Terus kan makan. Ba? Ay, sigan yagan. Terus makan. Sweetheart ka na. Okay. Ikaw ay sigan diha ba? Ay, sweetheart, balait ka lang yan. Sigan niya. Okay na ka diha? Okay na ka? Abay, oy, maluksot din ako ng apple doon, Ay, sigan na Ikaw ba? Talaga talaga. Huwag malabon ha? Manay bot. Basta man, sila ka pangutang ba? Abas ako 5,000 manay, bi. Ay ko kati-kati. Manay, nagsakit ang akong lola. Sakit sa imong lulak. At mga do'y ram lang yung tanga lang kuhan ha. Yung kauban ha. Pagkabig yung isa. Wala, uy. Sakit ang akong lola lagi. Ito yan itong kuhan. Itong Japan meron itong yung tangan. Kanang taga-ibon. Ay si kuhan ha. Sobrang nakakaayo. So, parang kapalo so nasa nimutan mo ng kwartason. Manay, uy, Kabalo na ka income na ito. Adre, ikuha pa ba na itong kurente o tubig? sige, pasino ako, manay. Sige, pasagdan na lang ako nga masyutay-tay itong ako lola. Mga po lagi na nyo, madugay kami. Ngura kayo na nitabok kabaw. Ilan may mong Ramon? 5,000. 5 mil? Mamatay na kita ko. Hanggang kwa lang nga. Galaw-gawa ni May. Saan ka bayuta ka? Uy, ikaw. Odra, Happy naman. 1, 2, 3, 4. 5. Ay, salamat naman. Basta mo na ilisan. Manay ko. Meron ba ka sa sadsaad, ha? Meron ba ka sa sadsaad? Kumag-away ta. Kung saan, abinalang labi. Ay, bayaran ako na, uy. O baka nito naayo akong nanay. Sa pagmaayo siya, bayaran tika. Di siya maayo, dito ka Teka, bayaran. katunyagi, wala ba ka ni Joty kay imong kalinturan ni mo? 34. Uy, 43. 43. Ay, ko wala na. Uy, nagpa-doktor medyo ko kay Doc Jonat atong. Siya kaya check up ato 43.5 pamanggani to. Bitaw, maglaro lang yun ng Jason, ha? Lagi, uy, salamat yung kay Manay. Sige, Ulog talaga ng langit. Tarong natin mong nanay dito. Ay, mga itong kwartaan eh. Sweetheart, ano sa mga ka? Uy, nga nung isog mang ay ka, high blood kay Kaya ko kalmi 5 mil, lebe. Ano sa man mong pulo, sweetheart? Ano para man nag-inspector? Ay, ko na na ba? Masuk ko. Saan yung problema ni mo, Jai? Saan yung problema ni mo, Jai? Ha? Sorry na. Kabalo kayo, kung akong cellphone, nahulog at kalamay, nabak, kwanto-kwanto kapapang. Kaya kung cellphone ako nito, ayaw niya, mahal kayo. Susoy, sweetheart, if I know. Wala ka na, sige, video-video, babae, ta. Babae. Kasi, video-video ba, bay? Diyan na ka. Ay, maluday na ako'y 5,000 diri. Gusto na, bay? Ay, di ko mapakita. Pakita sa nang imo. Bakit na nga mo 5 mil, diyan na ka. Okay. Kabalangin ko. Mulakaw ka? 1, 2, 3, 4. Ikaw ba? Ay, sayang ka. Kaya, ambil pagunin mo. Uy, ano yan? Saban, yatang. Agay, uy, ay. Labi na. Labi kay kaswitane, ginakablit lagi ko di mo. Ay, Stay namin sa gawin, lain ka lang, Ipal. Sige, ba? Yata kagin ako ni, uy, Ay, sorry, kaulat. sorry, Yata kagin mag-istoryahan na isa. Lain kay ka ba? Igor ka mula ka. Kanya, makakuha na kikagkwarta, no? Kay, masibot na dayon ka. Namuiboy ka! Ha?
Dili, uy, lahi, magkatong. Magbuwag na kung mga istoryahan. Lahi, magkatong kong ex na si Saldi. Balik ko sa yung exalde. Pag hindi ko ato, na naman to, happy naman to siya, na-prenup na ganito. Tapos luno na to siya. Baba? Niya kita. Huwag kayo plano, anak. Ako lang kayo plano. Ay, Ha? sure ka? Sabi, di naman nahatag na yung single mail? Hatag ko ni basta. O, istorya na sa Di gutagod. naman nahatag na Ha? Anak, saan man lang na Ay, okay, Kasa na, aram na day. deal. It's a deal. Anak, sama masulti na mo. Asa naman ka mo anto? Wala tulad ko, ay, sa danggiti sa. Danggiti sa. Asa na ka? Uwa sa na mong pulo, wala na mga inspektor, ana. Ay, kung ano na ba? Suya na kayo, inspektor. Kung may musuko, may mo di mo tagaan, Jay. Ha? Kung may mo di mo tagaan, huwag ka na polo. Asa naman ka? Ikalis Columbia na ako polo do. Di na ka. Kapoy na kayo ka. Uy! Siluso kay ka. Kauna na yung... Pantay ka, ha? Laon sa man to siya, uy. Mura ba to siya nag-inspektor, ay? She said I don't come easy, but it's a game of give and take. You can't hurry love. No, you just have to wait. Just trust in the good time. Manay, pasalo dyan ko, manay. Asa man ako sing kumil ba yun? Wala pa manayo ang akong nanay. Malayo, ha? Uy, king na biyak ka. Bulan na kapit pa. King na biyak ang sukaws na. Pag paayo na ang Pura siya akong... kung kay Kempet ba? Pumaayo na akong wawa. Taga-anta kayo. Wala pa man siya na ayo. Lula ba? Sa may sakit yun alam niya mo. Lula, tulo naman nakabulan. So, Uy, complicated ka. Ayun din na ako. prostate cancer. Sa mga Wala, siya ay, wala may diabetes. prostate cancer ang babae. Ano sa tayo ni si Manay? Magbubutang na din. Magbutang ka butangan ng prostate cancer niya. Ay, butangan nato. Para magsakit pa siya maayo. May pautang na sadbi. Ay, ako sobra na kayo na kayo. Mong 5 mil, ha? Katong nasa Japan, mong yutangan na, wala ka kabayan. Katong sa Atbang, mong yutangan na, pag mo kakabayan. Daghakay kag yutangan na pagkakabayan ba? Ako 5 mil. Napakay 3 mil, gigirang ka kuha. Kuya, pito ka kayo mag-taxi ka, pag wakay kwarta, lingon ka kay Cecilio, kuya ka ba magapangayo sa kuwang 100? Manay, o sige ka din. O, naikon, o 20, o. Saam na ko lang 20. Katong akong giutang amahan ni mo ka na lang usa. Pagtarong, ha? Manay ba? Wala naman yung ko nag-char-char ni mo. Manay, uy, pasaylo. Sobra na kay Kason. Palayason yung taga na ko sa kong parlor. Ha? Manay na yung customer. Uy, Sheena. Hi! Ay, gupahagin mo, Sheena. Uy, tali. Pasensya na ka, Sheena, ha? Kay nag-practice mi ni Manay. Uy, mag-drama kay mapil may kuan. Ano na? Na may event? Mapil may drama katong kuan. Handusanan, uy. Wala. Uy, sige. Ano na? Handusanan sa duha ka, Vitoy. Mapil ni Ato. Talaga pagapahan, Uy, pwede tika. mo paribanday? Ay, uy, basta ikaw niya na kwarta. Pwede utang yung yapon na. Ay, uy, dili na masugot si Kuan. Uy, di na masugot si Manay. Gusto ko na siya mabayad na jugat eh. Sige na, ti ha. Ay, sige. Kay, para na po ko'y halin ba? Makabawi ko kay Manay. Ikaw ba? Wala di mo customer. Ako rin siguro ni. Sige, uy, ganiyar gani ko. Hayo na gani kong kamot si panggupit. Sige na, tali na kay gupitan na tika. Ah, sige, tarong nga ha. Sharon! Ay, bongga! Wow, nice. Hinahan ko, day. Uy, gwapa na kayo ka. Ana lamang. Ay, day. Makakrush yung itong may sinut-not ni mo. Ikaw ba? Ay, pag-ana, good way. Asa man ka mo adto nga ng pagwapa medyo kayo. Da, mo na ako laki. Anan, tapos, Ay mo nito sa Manila. Ay isuri siya People's Park para makabalus ka. Dinala ba kanya luneta, di ba? Man siya, wala pa. Uy, isa. Ano sa kabalak mo? Gusto ko mag-gimmick sa kadiyot. Gusto ka makuyog ka. Kasi ikaw ba ni mo? Mo galing na, mangita ko kuhan, kauban. Ikaw ta kung gusto ko yuban.
Kung gusto ka. Ay, okay. Gimmick naman kaya. Come Oo. on, let's go. Let's have fun. Ay, wala na tayo. Nagsuli naman ko, eh. Ganito rin mo mahubog. Dapat ko sa kong boyfriend ba? Si Boyet. Kaya makadaw itong karta, no? Kamusibat na dahil mo. Kaya mga lucky ba? Kadayon. Ako pa naman sa ganito ang spaghetti. Hindi, huwag yun ikaon. Ang kwarta rin yun ang giapas. Kandahan. Kasi mga giban, no? Diyo na kwarta, babasin saon. Saan na lang ako, hindi. Nandiyo kay problema, friend. Kung saan man yung problema, B, dali. Basin katabang ko, ay na ng kwarta. Ay, huwag na ako problema, friend. Sakit ako, Lord. Nagkanagay na na naman, pero Friend, tabagin ko, friend. wag na ikatabang ni mo. Uy, nga kwarta kong mga offer. Ay, naku Pareho, po. wag ko Nagsuli na kwarta dyan ko. Ay, muli na lang ko. Ay, magyapon na yung sense na akong paggawas. Gabilar-bilar lang ko. Ano ba? Nagsuli na dyan ko. Matug na lang ko din sa lamisa. Uy, Ayun, di hap. Ay, tara. Ihatod ka sa inyo. Dali, tara kayo, tara. nalipong na ko. She's a very kicky girl, the kind you don't take home to mama. Asa man ni friend? The friend. Uko nila ako sa balay. Uy. Asa man ta? Lain man ni, asa man ni mo inom kong tubig. Ay, asa man ni water is not safe for drinking. Asa man? Asa man lang sabon na ilingin man ni, asa ni bayot der. Asa man ni lugaran ni, na may jacuzzi di ba may tubig. Tulog lang sa kadiyot-diyot. Friend. Ay, laban ang sige, ulo. Nagkakay kong problem. Grabe. Ikaw may nibawanan ni. Bayot lang. Friend, what's may yubuan naman po ni mo? Ay, dali mo. Huwag kang ininom. Oh, Ay, friend, pag ko sa kadiyot di. tama na friend ba? Ay, anak, good bro. Nagtawil. O, kana lang sa gamit ka. O. Grabe man na towel kahit mo kayo mara naman nagtrapos tiil ni. Wala naman ka gamit ani. Basta ko kanina ba? Sunod na. Uy. Kaya naman yung salida na lang TV. Ay, pag nga na, BL. Ganagit ka na, ha? Uy, subi. Hmm. Sa ka na salida? Uy, pag nga na ba? Ay, basta di lang good na. Good, ikaw, good. Pagana ba? Matulog na lang ko eh. Basta di malaki pa ka, ana. Ay, di ko kakita-kita. Kasi tinudoon ta karon. Sige. Namukapiyakot ko. Sige ka. Ayaw, ana. Ay, sure ka. Sureness. Ay, ano din, laki din ang gusto ha? Yes. Ang pakalalaki ko karon. Sure ka. Magpakalaki ka. Ato ni Dreamis. Ali. Gusto din mo laki ko karon? Ano is Johnny Bravo? Hindi ko sa hospital ang nilong. Manay bayaran lagi ti kato manay, promise, okay. Ay, nasa ko singla karon. Usaon man ako na, be. Wala man dyan ko ikabali, ani. Usaon man ako na. Sheena? Sabi ko may hana ni. Ay, regular customer nato na si Sheena. Ay, girl, si problema, girl. Girl, buntis okay. Kinagigilid yung sagit ka di, ha? Autograph?
Ilong paso, B. Unsa? Buntis ko. Unsa? Uy, kasi may amahan. Sa mga nanay. Mama, paano naman ka, friend? Uy, ikaw ba akong di ka ring ano? Ay, gabi na aking adlaw lang. Mas last week pa. Ayaw ka i-feel. Try na magbuntis, day. Wala ba yata nagkuban eleksyon ba? Ito na naging adlaw ay laing kalagi. Ay. Pag nagboto, nagbabot. Sa pagka ni Jason. Ha? Manay! Ano? Nagboto ka pagkabuntag, pagkagabi, nagpaboto pa juga? Ay, wala na kong kabaluan. Wala nga, kuhan mo kayo na. Ay, na dyan ko, ani. Mamatay na dyan. O sa ako na to ni. Ako dyan amahan, ana. Hindi na pwede sa alang gata na lang. Ako yun na. Jason, pag nagpabayot-bayot na na ikang bayota ka, barako na ikang dako. Muli na style ninyo magpabayot-bayot mo. Ikaw po, day. Wala naman yung kagwapa, nagpakunidi, bukaan agay. Uy, manay. Ay, pag-anak ba? Mas laki na ba kagnaong sa ako? Kami ito si Kumel, be. Kami ito si Kumel, be. Wala, maningil. Maningil Si naman. Kumel, be. Kung ano, kapabuntis magkano, magkayutan ko si Kumel. Tabangin Ha? ko. Kapangin, Tabangin. suluhan na. Si Kumel na kapabuntis saan na. That classic sensation sent away. Mo ganito na itabodo lang, day. Nabuntis ko si Sheena. Ug ako ang amahan. Pero di ko magpakasal niya, no? Siyempre kung mga anak na, at imanon ako ang among anak. Nalipay na lang po ko at least. Makakita kong liwat na ako. Karon hinahini kong aginod para masulba ng akong mga suliran. Dagang salamat doon, Anday. And more power to your station. Naglibog jud ko kung true ba jud ko or false. Pero bahala na. Padayon ng gihapon. Ajar. Inusuat magtatampo. Jason. Pag